Mayong gabi sa tanan, magasugod na usab kita sa ato ang online Bible study. Sa pagsugod, magabasa ako diri sa Hebrehanon 4 versikulo 12. Nagaingon, "The word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works." 2 Timothy 3:16-17. "Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth." 2 Timothy 2:15. Magampo ta. Amhan namo nga Dios nini nga taknas kagabhion na kami magaduol diha sa imong balaan nga presensya, magapaubos sa among kaugalingon, mato na may mga sala sa among makinabuhi. Salamat Father God sa imong paglimpyo kanamo, paghimo kanamo nga angayan nga magapakig-fellowship nga kanimo ug nga magasimba kanimo magatuon sa imong puno. Tabangin imong mga kanakan, dakit na inyong alagad sa pagdala sa imong pulong. Kining tanan magahatag lamang og tinuod nga himayaan nga kanimo. Ang ikatugyan kining panahon nga kanimo in Christ name. Amen. Karon nga kagabion atong pagatun-an ang the two viewpoints of life. Mga duha ka mga panglantaw sa kinabuhi. Bata tungod kay part kini siya sa gitawag na to og mental attitude, dynamics busa atong tunan kining doctrine of mental attitude. Ang doctrine of mental attitude nagatudlo kini siya kung unsa ang ato ang sulod sa kinabuhi ug unsa ang nasa sulod sa atong panghuna-huna, nga mao kini siya ang basihanan unang-una sa gitawag nato pag-inspect or divine inspection sa kinabuhi sa mga magtotoo, which is mo usab ka ng atong subject sa milabay nga Domingo. May gabi diay no sa ato ng mga kaigsunan sa Grace Christian Church Tibungko, kay Sheila Hardy, kay James Hardy, o bisa man kay Aliha Pandulo o kay Ace, kay Pastor Gister Andre Usap. So there is a doctrine of mental attitude. Ang number 1 diri nag-ingon, what you think is what you really are. Therefore, your mental attitude determines both your life and your character. Sa Proverbs 23:7, "As the man thinketh in his heart, so is he." Now diri atong nasabtan din nga nagabase di ay ang atong behavior, ang atong character diha sa gitawag nato atong hunahuna. Ug unsa man ang atong thinking, ug unsa man ang nasa right lobe of the mentality, mao kana kita, no? Mao kana ang imong kinabuhi. So wala naka-dependent, dili day dependent ang atong kinabuhi sa mga nabuhat nato sa kalibutan, no? O ingon ana ka strong o ana ka importante ang pulong sa Dios. Nga dapat ang pulong sa Dios magapuyo gyud diri sa atong right lobe of the mentality. Kaya kung nagapuyo siya sa right lobe of the mentality, sa two viewpoints of life,
Mao kadto ang mahimong divine viewpoint sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Nga di nagkakinabuhi kita, nagasunod kita, ug unsa man ang anaa sa ato ang kalag. Unsa man ang atong kinabuhi diha sa ato ang huna-huna. Kaya diri gyud magsugod ang gitawag natong Christian way of life sa atong panghuna-huna. Dili sa ato ang outside appearance, dili sa atong mga nabuhat, o unsa man ang atong mga nabuhat, unsa ka maayo ang atong nabuhat. So wala nagasugod din ha, kung dili nagasugod gyud ang atong Christian way of life diha sa atong panghuna-huna. Og ang Dios nagabasa nini based ato ang subject sa milabay nga Domingo sa divine inspection, sumala pa sa Hebrews 4:13, ug sa mata sa Dios walay matago. Ang tanan dayag sa mga mata niya kang kinsa magahatay raw niya kitag husay. So buti pasabot nga ang atong mga panghuna-huna, ang mga motibo sa atong panghuna-huna, kini siyang tanan mabasa sa Dios nato nga Amahan. Ug kita usab ang atong panghuna-huna, kung wala masintro gyud, wa may insakto diha sa tinuod nga paghigugma sa Dios. Kaya ang gugma sa Dios nato mamagyoy motivating factor nga diin kita nagasunod sa iyang kabubuton. Now, mao kana motipas ang ato ang mga motibo sa atong kinabuhi. Apan kung ang pulong sa Dios anana sa right lobe of the mentality nagapuyo na dinha sa atong kalag. Now, ang atong pagkinabuhi ug paglakaw matag adlaw mao kanang gigiyahan kita bisa pulong sa Dios nga ana sa atong kalag. Ug busa ang atong pagpangalagad sa Ginoo nahimong real, nahimong genuine tungod kay ang pulong sa Dios mao may nagagiya ug nagadikta diri sa sulod sa atong kinabuhi bago kita nagabuhat sa mga buluhaton. O mao kanang gitawag natong Christian way of life, genuine Christian way of life. Nga ang pulong sa Dios nga nasa atong kalag mao ang nagadala ka nato, nagamotivate ka nato sa pagtrabaho sa mga buluhaton adlaw-adlaw or moment by moment or oras by oras. Yes, may gabi day kay Francoy Longkanaya, no? Kung bisa man kay inanak Mitchell Berhel kaagoy magto o kay Arnold Calera. So, padayon kita, as the man thinketh in his heart, so is he. So, ang una gid ay nga basihanan gyud sa atong pagkatao kung kinsa kita, mao kanang og unsa nga nasa atong kalag. And then, ug unsa ang nasa atong kalag, mao kanang mugawas sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Ug busa, kung ang atong kalag puno sa pulong sa Dios, ang divine viewpoint mo'y mugawas. Ang divine viewpoint mo'y imong mga panglantaw sa imong kinabuhi. Ug busa, sa adlaw-adlaw nimo nga pagkinabuhi, nagakinabuhi ikaw nga uyon diha sa kabubuton sa Dios ug alang sa kahimayaan sa Dios. Genuine ha. Walay gitawag din plasticity, walay hypocrisy din ha, no. Kundi ang tinuod gyud nga imuhang kinabuhi tungod sa mga doktrina nga nasa imuhang kalag. So yun na ka-importante ang pulong sa Dios nga gikinahanglan moabot gyud o makapuyo gyud diri sa atong kalag. Dapat mag-residence gyud ang pulong sa Dios diri sa atong kalag. Now, during the angelic conflict, number 2 kita. During the angelic conflict and human history, there are two conflicting attitudes striving for control of the mentality of the soul. Dinhining pasok ang atong subjects karon nga the two perspective sa Christian life. Number 1, kining gitawag na to divine viewpoint, ug ang ikaduha kining gitawag na to human viewpoint. So dali kay nato masabtan ang atong kaugalingon kung naba kita sa human viewpoint sa dihang kita nakakato na sa mga doktrina.
Ug sayon usab nato nga mobalik kita sa divine viewpoint, sa dihang ang mga doktrina sa atong kalag kanunay nga naga-influence nato sa pagbuhat sa mga espirituhanong butang. So, ikaw mismo sa imong pagkinabuhi karon, masayran nimo ang imong pagkinabuhi kung nagkinabuhi ba ikaw nga Diyos nun, nagkinabuhi ba ikaw nga nagsunod sa kabubuton sa Diyos, bis sa pulong sa Diyos nga naa nagapuyo diha sa imong kalag. Manggabi kay Igsoong Ronaldo Yuba, no? So, ang kaimportante sa pulong nga magapuyo sa atong kalag, mao kana siya ang gitawag natong basihanan sa atong Christian way of life. Gitawag natong mga Christian production. Dili maguna ang Christian production, dili maguna ang Christian way of life. Mo bitaw na nga kung bata pa ta nga Kristohanon, ang atong Christian way of life, mga kuan siya, mga wala siya pulos. Kay dili pa man siya klaro. Mahimo lamang klaro ang Christian way of life sa dihan kita nagagrow na ngadto sa spiritual maturity. O probably miabot na kita sa gitawag natong personal love for God. Sa dihang gihigugman nato ang Dios sa atong kinabuhi. So, tungod sa doktrina nga misulod sa atong kalag, nga diin atong higugmaon ang Dios sa atong kinabuhi, ug mao kana nga kita nagasunod ug nagakinabuhi alang sa kabubuton sa Dios. O mo-reflect na usab kanang atong paghigugma sa Dios ngadto sa atong pagsunod ug pagpangalagad nito kaniya. So, hinumduman nato nga ang Christian way of life nagsugod gyud diri sa atong kalag. Ug gitawag nato kini siya divine viewpoint o thinking divine viewpoint. So, during the angelic conflict and human history, hinumduman nato adunay duha ka conflicting attitudes nga di naga-strive diri sa atong kalag, naga-strive for control of the mentality of the soul. Duha ni siya, no? Either nakita sa divine viewpoint o gay kaduha, either nakita sa human viewpoint. Now, nahibalo kita nga ang human viewpoint mo kanang nagkinabuhi kita nga kalibutanon. Nagkinabuhi kita nga karnal. Nagkinabuhi kita nga independent sa gahom sa balang espiritu. Basta nagkinabuhi gani kita nga gawas sa gitawag natog influensya o giya o pagkontrol sa balang espiritu. Now, nahibalo kita niya na nga gitawag ka na sa human viewpoint. Posible ka na nga ang atong pagpangalagad niya na is human good or energy of the flesh. O posible po nga ang atong agi niya na is human bad. Nga di nagabuhat kita sa mga buluhaton nga nagsupak sa kabubuton sa Diyos. Ang divine viewpoint, amo kining nagkinabuhi kita nga nagsunod sa kabubuton sa Diyos. Malipayon sa pagpangalagad sa Diyos. Adunay kalinaw diya sa atong kalag. Adunay faithfulness nga nagapaghitabo sa atong pagkinabuhi. Wala kita nagakabarlaka sa mga butang nga kalibutanon. Dili pangandoy nato ang mga butang temporary, kundi ang atong mga pangandoy ang mga butang nga na-value sa eternity, no? Pero usahay tungod kay nakita sa angelic conflict, usahay ang atong pangunahuna mo tipas kini siya, no? Mo adto kini siya sa pagkinabuhi nga diin supak sa kabubuton sa Dios. Kung saan malagi nga atong hunahuna duha man lay kadtuan siya, no? Pwede siyang mutipas o pwede siyang mo-street. Pero usually yun, kung dili pa kita nagatubo nga sa pagkahantong o wala pa'y daghan nga mga pulong diya sa atong kalag, posible nga mutipas with kita. Siguro nakita sa kahadlok sa atong future, sobrang ambisyon sa mga butang sa kalibutan,
energy of the flesh, no? Naa diha mga gitawag na to arugan sa atong kinabuhi. Dili kita dependent sa power of the Holy Spirit. So nakita sa pikas nga side, dili kita maka-straight, no? Dili kita maka-sunod sa gitawag na to divine viewpoint. So diri sa Isaiah 55 7-9 ato kining hatagag pagtagad ug atong pagbasahon kini siya. Isaiah 55, no? Atong pagbasahon ang Isaiah 55 7 ngadto sa 9. Nagaingon dinhi, let the wicked forsake his way, and the unrighteous man his thoughts. Let him return to the Lord, and He will have mercy on him, unto our God, for He will abundantly pardon. Verse 8, for my thoughts are not your thoughts, nor are your ways my ways, says the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. So diri atong nakita nga gi-emphasize pag-ayo diri ni Isaiah ang panghuna-huna nga iya sa Dios ug ang panghuna-huna nga tawhanon. Og sa verse 8 mismo nagaingon dinhi, for my thoughts, ang word nga my diri, my thoughts diri nagisgot mi tungod sa divine viewpoint, nauna sa Dios. So nagaingon dinhi, for my thoughts are not your thoughts, nor are your ways my ways. Ang atong mga pamaagi dili pamaagi sa Dios, dahi ang pamaagi sa tao, dahi ang pamaagi sa Dios. So sa verse 9 isumpayan niya diri, so are my ways higher than your ways. Ang pamaagi sa Dios mas taas kaysa atong mga pamaagi. Kaya naman tayo mga pamaagi pod. So kung dependent kita sa atong kaugalingon, nandili ka na mo ang pamaagi sa Dios. Ang pamaagi sa Dios is higher than our ways. Kung mo ka na nga nagasunod kita, dapat nagasunod kita diya sa divine protocol or protocol plan of God. Nga di nagahisgot mi tungod sa divine procedure sa atong pagpangalagad o pagsunod sa atong buhi nga Dios. Now, mao ka nang sa Isaiah 55 7-9. Ang huna-huna sa Dios dili pareha sa huna-huna sa tao. Ang huna-huna sa tao limitado lamang, apan ang huna-huna sa Dios taas kayo. Usay maghuna-huna tag mabutang nga maayo, apan mas maayo ang huna-huna sa Dios. So diri sa letter A nagaingon, divine viewpoint is the mind of Christ. Amo ning divine viewpoint makita sa 1 Corinthians 2:16. The word of God is the mind of Christ. Now, ang pulong sa Dios nahibalo kita nga mao gini ang huna-huna ni Kristo. Do adunay mga gisulat dinhi nga diin naghisgot mahitungod kang Satanas, apan sa gihapon adunay purpose ang Ginoo niya na ug nganong nasulat kana siya sa katuyuan nga ma-expose usab ang angelic conflict. Sama nitong gipintal si Jesus Christ sa Matthew 4:4. So nakasulat kato sa pulong sa Dios aron nga ma-expose usab ang gitawag nato mga panglingla ni Satanas bisan man ngadto kay Jesus Christ o bisan kay Job usab, no? Ma-expose ang mga pamaagi sa atong kaaway. So divine viewpoint is the mind of Christ, and the believer's orientation to life based on thinking, value system, problem solving ability gleaned from Bible doctrine. So, pag maghisgot kita ganita og divine viewpoint,
wala ginailain pulong sa Dios iyang gisgutan dinha. Kunya unsaon man nato nga makabaton kita og divine viewpoint. Makabaton kita og divine viewpoint sa dihang kita makugihon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ug sa dihang ang pulong sa Dios atong gitun-an, atong gituuhan na metabolize kini siya, mo na nang misulod diri sa atong right lobe of the mentality. Diri nagapuyo sa atong frame of reference, memory center, categorical doctrine, vocabulary, conscience, momentum, and wisdom. Ug busa mahimo na tong galamiton nimo sa imong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Kay ma-recall nimo to siya na nakay frame of reference, na nakay mga vocabulary, dinha sa sulod sa imong kalag, mo na katoy magaguyod kanimo, maga-influence nimo nga magkinabuhi ikaw nga uyon sa kabubuton sa Dios. So mo kana ang gitawag natong proseso nga mahimo nga makabaton kita og mga divine viewpoint. Sudlan nato og pulong sa Dios ang atong kalag. Sige tagtuon sa pulong sa Dios. Sige tag-study. Sige kitag paminaw sa mga pastor o teacher, mga magtutudlo. Dili lang sa mga false teachers, no? So, gikinahanglan magapaminaw kita sa katong mga pastor teacher nga nagatudlo sa pulong sa Dios. Isagogically, categorically, o exegetically. Ice principles. Dapat atong pagatun-an gana siya. So, kung dili na to pagatunan ang pulong sa Dios, mo ka nang magpabilin jud nga hawang ang atong kalag. Siguro 40% gitawag nato kana siya og divine viewpoint, 60% ang human viewpoint. O kung sa mahitabo sa atong kinabuhi, dili balanse, no? Posible gyud nga mukling kita sa mga kalibutanong butang. Ngano man, mas gamay man lang ang pulong sa Dios sa atong kalag. Ang equation niya sa sulod sa ato ang kalag, dili balanse. Og nagdominar gyud ang mas daghan. Daghan ang human viewpoint. So mag-focus gyud ikaw sa mga kalibutanong butang. Ngano man, kulang man ang pulong sa Dios sa imong kalag. Apan kung ang imong kalag puno-puno na ni siya sa mga doktrina, ibutang nato most 80% na ni siya. 80% ang mga doktrina sa imong kalag. 20% na lang ang gitawag nato mga human viewpoint. So mabaliktad siya, ang magdominar na po sa imong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, mo na po ang divine viewpoint. Mas daghan na ang divine viewpoint nga mogawas matag karon og unya sa imong panghuna-una. Ug mas gamay na lang ang gitawag nato human viewpoint. So as time goes on, sige kag tuon sa pulong sa Dios, sige kag tuon sa pulong sa Dios, hangtod nga ang imuhang kalag siguro moabot nag 85 o 90% o 95%, muna ng panahon na ang imong kinabuhi mahimo ng victorious sa imong Kristohanon nga pagkinabuhi. Ngano man, mas nagdominar ang divine viewpoint sa imong kalag kaysa human viewpoint. Murabag ka nang kung magpicture ka og usa ka circle, himabaw na ang divine viewpoint o gamay na lang kayo ang nabili. Himabaw na ang divine viewpoint o gamay na lang kayo ang nabilin sa human viewpoint. So siguro makahinumdum na lang ka sa mga human viewpoint sa gamay lamang nga panahon. So kung mas daghan na ang divine viewpoint nga nasa imong kalag, ang mahitabo nimo kanunay nagkamagahuna sa mga espirituhanong butang. Siguro nagahuna-huna na ka nga kung mabalik na si Jesus Christ, ready na ko, andam na ko. Kung atubang ko sa Bema Seat Judgment, aware ko sa akong mga ginabuhat sa kalibutan, nakabalo na ko mo unsaon sa pagpangalagad
sa Christian way of life. Kay balo na ko sa pagpangalagad sa doing a right thing in a right way. Nahibalo na ko nga influence ko sa Holy Spirit. Nakahibalo na ko nga dili energy of the flesh ang akong pagpangalagad. So tungod niya na ang imong kinabuhi mahimo ng real, mahimo ng tinuod nga nagapangalagad sa atong buhi ng Dios. Og sa bisan asa ka nga dapit, imong ma-execute ang pulong sa Dios nga nagapuyo diha sa imong kalag. So mo nang tinuod nga Christian way of life. Nagkinabuhi ka based sa pulong sa Dios nga nasa imong kalag. Nabiya po yung ingon no nga nakadungog siya sa pulong sa Dios, ihapong gisunod gihapon niya ang pulong sa Dios. Pero ang pulong sa Dios wala nagapuyo sa right lobe sa iyang mentality. Now, ang pangutana, katubang iyang pagsunod, balido ba to? Dili. Tungod kay kato siyang pagkahibalon niya, posible na hibalo lang siya sa balaod. Halimbawa, 10 commandments. Hibalo siya sa 10 commandments. And then, nagkinabuhi siya nga gusto niyang sundon ang 10 commandments bisa iyang energy of the flesh. So, hinumduman nato nga dili energy of the flesh ang atong pagpangalagad. Nagsunod ka sa balaod, pero energy of the flesh, wala. Ngano man, wala siya makasulod diya sa imong kalag. Ang pulong sa Dios wala mi transfer diya sa imong kalag. Wala mahimong complete knowledge or full knowledge. Wala siya nahimong epinosis. Ang pulong sa Dios nga mahimo lamang epinosis diha sa atong kalag, mao lamang ang mahimong real sa imong pag-apply matag karon niya. So, adunay tendency nga ang pulong sa Dios gina-aplikar nimo sa matag circumstances sa imong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Ug busa ang imong pagkinabuhi genuine, real, gitawag nato acceptable in the sight of God, ug mahimo po siyang rewardable in eternity. Package mo na siya, no? Mahimo mo na siyang package. So, inguna na ka-importante ug unsaon na to pag-store og pulong sa Dios diri sa atong kalag. O mao bitaw na nga dapat consistent kita sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kaysa consistency sa pagtuon ug pagpaminaw sa pulong sa Dios, ang pulong sa Dios nga atong masabtan mao kana siya ang mupuyo dinhi sa atong right lobe of the mentality. Especially sa atong madunggan nga masabtan nato ni atong pagatuuhan. Yes, mo transfer ka sa right lobe of the mentality. Ug sa pag-transfer na sa right lobe of the mentality, ready for application na kana siya. Sa bisang unsa mang circumstances of life, na kay pulong sa Dios nga imong magamit sa pag-apply sa niya nga circumstances sa kinabuhi. Dili ka magkahadlok. Yes, tungod kay ang imong kalag puno sa pagtuog, pagsalig sa pagkagamhanan sa Dios. Dili ka mabalaka, dili ka maguol. Yes, tungod kay adunay mga pulong sa Dios nga imong gituhan, nga din ang Dios dili gyud mo pakya sa iyang mga saad. So, nagakinabuhi ikaw bisa pulong sa Dios nga nagpuyo diya sa imong kalag. So, na kay mga problem solving devices. 10 problem solving devices nga nasa imong kalag. Ug busa nagkahibalo ikaw nga matag problema, aduna kay mapudyot nga mga problem solving devices. Halimbawa, mga momentum testing or people testing, na kay mapudyot din nga impersonal love for all mankind. Dili nimo dapat balusan ang tao, dili ka dapat masuko sa imong isig ka tao. Dapat diay imong higugmaon ang imong isig ka tao. Bisa magunsay iyang gibuhat nga kanimo. So, diha sa sulod sa imong kalag, tungod ka na kay doktrina, nakasabot ka sa impersonal love for all mankind, dili di ka dapat manghilabot ug maghukom sa imong isig ka tao. Kung nakita man nimo ang imong
igsuon diya sa Ginoo nakasala, mag-pray lang ka sa iya. Kung nagkamali man siya, mag-pray lang ka nga sa iya. So dili ka nagapanghilabot, dili ka busybody, no? So dili ka nagapanghilabot ni bisan kinsa, no? So adunay tinuod nga grace orientation diya sa imong kalag. Adunay tinuod nga grace application diya sa imong kalag. So mao kana ka importante ang pulong sa Dios nga gikinahanglan magapuyo sa atong kalag. Dili kay ang pulong sa Dios na lang sa atong lamisa, no? Ang pulong sa Dios nga naa lamang sa lamisa atong gibasa, wala ka na siya epekto sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Gikinahanglan ang pulong sa Dios mo transfer gyud diri sa atong right lobe of mentality. So dirita sa una sa A, God's plan is Operation Grace. Ang plano gyud sa Dios is mao kining gitawag nato Operation Grace. No? Unsa man ning Operation Grace? Ang usa ka magtutuo nga nagatubo ngadto sa pagkahantong, mao kana nga naga-operate siya sa grasya. Operate gani sa grasya, nagpasabot dependent siya sa Dios o dependensya sa power of the Holy Spirit sa sulod sa kinabuhi. Ug mo kanang wala siya mga kabalaka, wala siya kaguol, wala siya kahadlok, wala siya kasina, wala siya pagdumot, wala siya kasuko. So nagkinabuhi siya nga grace oriented, nagkinabuhi siya nga adunay pagpakig fellowship kauban sa Dios. Ug dili siya gusto nga ma-outside siya sa pagpakig fellowship kauban sa Dios. Ug mo ka ng plano sa Dios kung mahitabo sa atong kinabuhi, nga kanunay kita in fellowship with God. Mao kining plano sa Dios, Operation Grace. Operation Grace demands a transformation of the thinking of the believer's priest to divine viewpoint. So kung Operation Grace gani nagpasabot nga adunay tinuod nga kausaban diya sa ato ang thinking, nausab ang ato ang thinking ato sa divine thinking. Ang human viewpoint ning lihis siya, no? Na dominar siya sa divine viewpoint, no? Ug mo kanang tinuod nga kausaban sa usa ka magtutuo, nausab siya tungod sa pulong sa Dios nga ana siyang kalag. So Operation Grace demands a transformation of the thinking of the believer's priest to divine viewpoint. Ug mo kanang giingon usab sa Romans 12:2, no? Siguro pamilyar na ninyo kana, no? Romans 12:2 atong pagbabasahon sa makadyot. Sa Roma 12 versikulo 2. And do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. So ang iyang unang statement diri, do not be conformed to this world, mga kining di human viewpoint, but be transformed. But nim sabot, but be transformed. Usba hinuon ninyo, i-renew hinuon ninyo ang inyong mga panghuna-huna. Kung sa pag-renew gikan sa human viewpoint ngadto sa divine viewpoint, that you may prove, aron nga inyohang masuta ug unsa ang maayo, madawat ug hingpit nga kabubuton sa Dios. So masabtan lamang nimo ang maayo, ang madawat ug ang hingpit nga kabubuton sa Dios sa dihang adunay tinuod nga transformation diya sa imong kalag. So ang unang ma-change ang atong thinking, dili tong ato ang aksyon, dili tong atong mga gibuhat, dili tong mao, no? Ang unang ma-change kinabuhi sa usa ka magtutuo, mao ang iyang thinking.
Ma-change ang atong thinking sa diha nga nagakinabuhi kita nakabase sa pulong sa Dios. Importante na, masabtan na to, no? So number 2, the intake of doctrine under the daily function of God changes the believer's mental attitude to divine viewpoint. So mo lang gini ang pamaagi, no? Makanunayon nga pagtuon sa pulong sa Dios. Makanunayon nga pagtuon sa mga doktrina. Ubos sa pag-function diya sa grace apparatus for perception. Itong Operation Z na to, no? Mula man kadto ang changes the believer's mental attitude. Mausab ang atong mga panghuna-huna, ang atong mga kinaiya from human viewpoint to divine viewpoint. So pulong sa Dios kinamang kapausab na to. Naman po uban nga nag-usab sila sa ilang kaugalingon, gitawag nila og reformation, nagreforma sila sa ilang kaugalingon. Di na ko mabuhat ni ini, di na ko mabuhat ni ana, di na ko mag-inom, di na ko musugal, di na ko magtabi-tabi, di na ko butang-butang, no? Dili na ko nining mga bisyos kalibutan. Gitawag ng reformation. Mayo na sa matas tao na nagreforma ka, pero sa mata sa Dios dili. Ang kabubuton sa Dios nga nabago ang imong panghuna-huna tungod sa pulong sa Dios. Nausab ang imong behavior because of the word of God nga nagpuyo sa imong kalag ug giusab ang imong gawi pinaagi sa pagsunod sa pulong sa Dios nga nagpuyo diha sa imong kalag. Mo na ikabubuton sa Dios, transformation. Dili reformation. Adunay kalainan sa transformation ug sa reformation. Ang reformation paningkamot sa tao nga mag-change siya sa iyang kinabuhi. Yes, sa mata sa tao maayo kaayo kay nahimo man siyang butan tanawon sa tao, pero sa mata sa Dios dili gihapon siya maayo. Dili gihapon siya butan sa mata sa Dios. Ang mahimong madawat sa Dios kadtong ang pulong sa Dios nga nagpuyo sa atong kalag ug sa dihang ang pulong sa Dios nga nasa atong kalag atong gina-aplikar matag karon ug unya nagkinabuhi kita bis sa pulong sa Dios. Mao katong madawat sa Dios. Mao katong nga behavior ang gikinahanglan sa Dios. So sa Christian way of life day mag-start dili sa atong thinking. Dili sa ato ang doing, no? Pwede tang na-doing pero mali ang atong thinking. Mabita nang ang Diyos nagabasa sa ato ang huna-huna. Nahibalo siyang atong huna-huna mao kana siya nagbuhat tinuod ta niya na pero dili madawat sa tubangan sa Diyos. Kaya ang Diyos nahibalo man sa atong huna-huna. Apan kung ang imong huna-huna gigiyahan sa pulong sa Diyos, gisunod nimo ang pulong sa Dios bisa imong nasabtan nga pulong sa Dios nagpuyo diha sa imong kalag na change ikaw tinuod adunay tinuod nga changes sa imong kinabuhi based sa word of God nan atong nakita kana siyang kausaban mo kanang gitawag na to transformation na transform ka from within. Adunay tinuod nga changes diya sa sulod sa imong kinabuhi. Ug mao kanang ang mind of Christ na sa imong kinabuhi. Ang mind of Christ nga nagpuyo sa imong kalag, mao imong gina-aplikar matag karon ug unya. Anhi kita sa number 3. Divine viewpoint results in the following. Morning divine viewpoint, no? Letter A, confidence under all circumstances in life. 2 Corinthians 5:1, 2 Corinthians 5:6, kung bisa man 2 Corinthians 5:8. So, kung ang imong panghuna-huna na puno na sa pulong sa Dios, aduna na kay divine viewpoint. So, bisan mag-unsay nagapanghitabo sa imong kinabuhi, aduna kay confidence. Makadawat mga nika bisag
mabot pa ang kamatayon. Unsa pa tong mga butang nga mawala lang sa imuha, no? So kung makadawat man ka bisag unsa mahitabo sa imong kinabuhi, kay nagatuog, nagasalig ka sa kabubuton sa Dios. Unsa pa nga di ka makadawat bisan man lang sa mga butang nga nawala kanimo. Wa di mo maangkon, makadawat pug kaniana. Ngano man? Na kay confidence bisan mag-unsay mga circumstances kalibutan, no? Makabarog ka, makatindog ka. So nindot ang imong kinabuhi. May tinuod nga baruganan ang imong kalag. So basahon nato kining 2 Corinthians 5, no? Diri sa 2 Corinthians okay, kadali ha, kaya mulupad-lupad. Okay, diri sa 2 Corinthians 5, sugod kita sa 1. Then, apilo na to ang 6, and then 8, no? Nagaingon din sa 1. For we know that if our earthly house, this tent, is destroyed, we have a building from God, a house not made with hands, eternal in the heaven. So, muna akong gingon sa inyo ha, nga natay confidence under all circumstances in life. Bisan man ang kamatayon, ang verse 1 nagahisgot ni hitungod sa kamatayon, kining earthly house diri, ang iskutag earthly house, muning atong lawas, no? This tent is destroyed. Pwede ning mawala. But we have a building from God, a house not made with hands, eternal in heaven. Natay kinabuhi nga walay katapusan sa taas. So, wala tanang kakabalakan ining atong kinabuhi karon, ining atong lawas karon. So muning giskutan diri confidence under all circumstances bisan man sa ato ang kinabuhi. Mawala ni atong kinabuhi, namtay kinabuhi nga walay katapusan ito sa taas. So nakay confidence under all circumstances. And then sa verse 6, therefore, we are always confident, knowing that while we are at home in the body, we are absent from the Lord. So, kung buhi pa ta, anay baluta nga, wala pa ta sa Ginoo. But may masabot nga, naginhawa pa man ta, di, pangalagad pa ta sa Ginoo. One day at a time. Atong i-consume ang atong number of days, number of months, number of years nini nga kalibutan para sa kahimayan sa tungbuhi nga Dios. And then verse 8, 2 Corinthians 5:8, we are confident Jesus will please rather to be absent from the body and to be present with the Lord. Mo kanang buti pasabot nga confident ta nga mas ipalabi pa nato nga mawala tas lawas. Kaya kung wala tas lawas, tuwa na tas Ginoo, di ba? Dugay na ta naghandom sa Ginoo nga atong makita. So, mo ka na ang mga pangandoy sa atong kinabuhi. Mo ka ng result sa gitawag na itong divine viewpoint. Na natay confidence sa Ginoo. Na natay confidence sa atong kinabuhi. Bisag kung sa may mahitabo. Confidente ta, makadawat ta, magmalipayon ta, no? Letter B, stability in adversity or prosperity. Stable ta. Natay stability bisan man sa mga pagsulay o bisan man sa mga kahamugaway, no? Mao kining Philippians 4:7, no? And the peace of God which passeth all understanding shall keep your hearts and mind through Christ Jesus. Ang word nga keep din ha, sa Griego gitawag kana siya og garrison, no? Guard, gigwardyahan, no? Now nakahibalo na ta sa kampo, ang kampo kung gwardyahan na siya, wag gi makasulod ng kalaban din ha.
Ingunana ang iyang concept, no, nga gisgutan sa Philippians 4:7. Bisan magnay adversity, na may prosperity, the peace of God shall pass it all understanding. Shall guard, that means garrison, shall guard your hearts and mind in Christ Jesus. So, pagkagwardyahan niya ang imong hearts, kardiya, no, and mind. So, napagamit niya nga mind, no, in Christ Jesus. Now, buti pa sabot nga ang usa ka magtutuo nga nagatubo nga sa pagkahamtong, aduna siya peace, aduna siya kalinaw sa sulod sa iyang kalag, sa sulod sa iyang kinabuhi, nasa kalinaw, gigwardyahan sa mga doktrina ang iyang kinabuhi. Nga diin, dili makalusot ang mga kahadlok, kaya ang kalinaw mo ay nagpalabi sa iyang kinabuhi. Ang gugma mo ay nagpalabi sa iyang kinabuhi. Ang kalipay mo ay nagpalabi sa iyang kinabuhi. Bis sa mga doktrina dahil sa iyang kalag. Letter C, inner happiness that produces capacity for life, love, and blessings. So, nasa inner happiness. Nasa tinuod ng kalipay diya sa sulod sa iyang kinabuhi. Now, kining inner happiness, dili ni makita sa, dili ni nagbase sa atong appearance, no? Kay pwede biyang nagkatawa kang ang sulod sa imong kinabuhi magulanon dahi ka. Pwede mangani ka mo smile sa usa ka tawo bisag nasuko ka. Di ba? Tinuod man na, no? Makita na tong usa ka tawo, hipokrito ta ba nga bisag nasuko ta sa iya, mo smile lang gyapon ta sa iya, no? So, dili tinuod ang atong appearance. Ang sa sulod na to deceitful, no? Mao kana kung ma-change ang atong thinking into the divine viewpoint, mahimong real ang atong thinking, mahimong real ang atong Christian way of life tungod kay naay pulong sa Dios nga nagapuyo sa atong kalag. O kanang pulong sa Dios nga nagapuyo sa atong kalag, mao na naghimo nimo nga na-transform into Christ-like character. Mao kana nga imong kinabuhi, makahibalo ikaw nga diin tinuod yun nga nagkinabuhi ikaw bisa transformation sa imong kinabuhi into Christ-like character tungod sa mga pulong sa Dios nga nagapuyo diha sa imong kalag. Yes, may gabi diay kay Clint Moda, no? So, buti pasabot mga kaigsunan, ang transformation mahitabo lamang, ang genuine transformation mahitabo lamang sa dihang ang mga doktrina magapuyo diri sa atong kalag. So, aduna kita inner happiness, and then ang atong inner happiness mo produce kini siya capacity for life. Na kay capacity for life, na kay capacity for love, and then capacity for happiness, o gitawag nato na may mga blessings sa imong kinabuhi. Ang blessings nimo, ang imong happiness, genuine, real, no? Walay discontentment tungod kay ang pulong sa Dios naghatag man og contentment diya sa imong kalag. Busa wala kang kinabuhi sa pagka diskontento. Nagkinabuhi ka sa pasalamat sa Dios. Nagkinabuhi ka nga malipayon sa mga panalangin nga nadawat mo sa tubangan sa Dios. And then, letter D, giving with the proper motivation of grace orientation sa 2 Corinthians 9:7. Dili na to makita ang tinuod nga paghatag. Sa dihang tinuod nga na-transform ang atong kinabuhi into Christ-like character. Sa dihang nahigugma na ta nga sa Dios nga Amahan. Nahigugman na ta sa Diyos nga Anak. Nahigugman na ta sa Diyos nga Espiritu Santo. Tinuod na nga na-transform ang atong kalag tungod sa Word of God nga nagapuyo sa atong kalag. Dinha na mugawas ang tinuod nga paghatag. Either nagahatag ka sa simbahan, mo imong halad, ang imong unang halad, ang imong lawas nga nagasimba ka sa Diyos nga buhing halad, sabot balaan,
limpyo sa tubangan sa Dios. Ang imong thinking limpyo. Nagahuna-huna ikaw sa mga espirituhanong butang. Og tungod niya na limpyo po imong panghuna-huna nga sa imong paghatag wala string attached. Nagahatag ikaw sa katuyuan nga imong ginhimaya ang Dios. Either nagahatag ka sa simbahan o nagahatag ka sa imong isig ka tao. So, ang imong paghatag is genuine. So, aduna kay proper motivation of grace orientation. Wala ka nag-expect og balos. Kundi ang imong paghatag based sa imong grace orientation, based sa imong super grace status, based sa imong maturity sa imong Christian way of life. Ug busa sa imong paghatag, gigamit nimo ang imong paghatag nga opportunity nga makatabang ka sa imong isig ka tao. Mao na ang grace giving. Natay tinuod ng grace giving nga gisgutan din sa 2 Corinthians 9:7. Maghatag ka dili nga pinugos, kundi tungod sa malipayon nimo nga paghatag. Malipayon nga paghalad ngadto sa Ginoo. So, giving with the proper motivation of grace orientation. And then letter A is capacity to love God and a relaxed mental attitude. Mo ni nakanindot sa imong kinabuhi. Kung aduna kay pagpaking fellowship sa Dios, gihigugman nimo ang Dios sa imong kinabuhi. Relax ka sa imong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi na kay faith rest. Wala kay mga kabalaka, wala kay mga kaguol. Na mga problema para sa imo, relax mental attitude ka lang. Sandig lang nimo ang tanan sa Dios, ginatugyan lang ning tanan sa Dios. Ug busa ang imong pagkinabuhi hapsay ug nindot. Dili libog, dili troubled. Kay dison nang kinabuhi nga troubled, no? Wala maplastar ang ato ang panghuna-huna niya na. So, capacity to love God and a relaxed mental attitude toward other people. So, usa ka dako kay nga panalangin nga magapanghitabo sa imong kinabuhi kung ana kini kanimo. Aduna kay ikay tinuod nga paghigugma sa Dios. Aduna kay relaxed mental attitude toward other people. Ana kay peace of mind. Aduna kay tinuod nga kalipay. Mao kana ang kabubuton sa Dios nga mahitabo sa atong kinabuhi. Samtang nagahulat kita siyang pagbalik. Kung buot sa Dios nga ma-experience nato kana matag karon ug unya. Aduna kita tinuod nga pagpakig fellowship. Aduna kita tinuod nga pagpakig sandurot, pagpakig uban diya sa Dios. Bisan dili man nato siya makita. Pero sa atong pagkinabuhi sama ra nga nakig-fellowship kita kauban sa Dios. No? Sama ra nga kauban nato siya. Pareha karon, no? Bisan wala ta mo nakita personal, pero sama ra nga nakita ta mo pinagi sa online, no? Nakita na ko inyong mga pangalan. Now, bisan tinuod wala nato makita ang Ginoo sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, pero sama ra nga naa siya nagapaminaw o nagatanaw ka nato sa atong ginabuhat karon. Now, ano nakita sa letter B? Ang letter A mao katong divine viewpoint. Now, dinhi kita sa letter B nga mao ang gitawag human viewpoint. Human viewpoint is any human or satanic system of thinking, values, or problem solving that is contrary and opposed to divine viewpoint. So, kung maghiskot gyud tag human viewpoint, mao kini ang gitawag natog any human or satanic system of thinking. Kung ang imo ganing panghuna-huna dili dependent sa word of God, kung ang imo panghuna-huna wala mosubay sa kabubuton sa Dios, satanic thinking na siya. Pareha nang nagkahadlok ikaw. That's human thinking, human viewpoint na siya. Nagkabalaka ikaw, that's human thinking ka na siya. Nagkaguol, human thinking ka na siya. Nagkasuko,
nagdumot kana siya, human thinking kana siya. Nasubraan sa mga pangandoy nga kalibutanon, human thinking kana siya. Gitawag nato kana siya satanic system of thinking, satanic system of values or problem solving that is contrary and opposed to the divine viewpoint, values and problem solving as revealed in the Bible. So dali lamang kayo na itong mailhan ang human viewpoint kaysa the divine viewpoint. Makita nimo ang katong mga panghuna-huna nimo nga wala mo sanong sa kabubuton sa Dios. So adunay tulo ka mga puntos diri ug katong isa-isahon kini siya na pamantay unom ka minuto ato pang magamit kini siya. Diri sa human viewpoint is any human or satanic system or thinking. Number 1, mental attitude sins produce self-injust misery. Mauning Proverbs 15:13. So mental attitude sins, unsa man mga mental attitude sins? Pareha ng worry. Wala, satanic na siya. Satanic system na siya, no? Of thinking. Pareha ng anxiety or fear, no? Ang uban dili makalihok, no, kay tungod sa kahadlok. Kay hinumdum ko atong COVID time nya netong panahon na napakoy taxi nya panahon nga nagadrive ko sa akong taxi o nay nakasakay nako nga nagsigi siya istorya sa likod, wala na siya nakasabot daw sa kalibutan. Kay kung nasa siyang balay, gusto siyang mugawas. Nana siya anxiety ba? No? Kung nasa sa sulod siyang balay, murag kuan kay siya, murag dili siya atis, kinahanglan siyang mugawas. Pero kung nanapod siya sa gawas, gusto na po siyang mauli. Lisod, no? Samtang nagasulti siya sa kuana, nakarealize ko ba ko, grabe ng kinabuhian. Nakasa imong balay, gusto kang mugawas. Bag mugawas po ka, gusto na po kang mauli. Tungkol ka, nahadlok na po kang matakda, nahadlok na po kang magka-COVID. Kuhan yun. Grabing anxiety. Gitawag ka na siya mental attitude sin. Sala sa panghuna-huna. Kanang kahadlok, sala ka na sa panghuna-huna. O mutulak na sa imuhang self-injust misery. Magpanik na ka, self-injust misery naman na siya. Wala naman kay kahadlok na yan. Self-injust misery naman na siya. Wala na naplastar ang imuhang panghuna-huna. So, mental attitude sins produces self-injust misery. Number 2, worldliness is human viewpoint, mental attitude rather than overt activity. Kining worldliness, kining murag higugma ginato ang mga butang sa kalibutan. Kini bitang dali gina ko makumpara ni kining natin mga activity sa simbahan, pagtuon sa pulong sa Dios o mga anniversary ba. Pero ikaw tuwa ka sa mga bitches, no? Gipalabi nimo ang mga kalibutanong butang. Worldliness na siya, no? So, worldliness is human viewpoint, mental attitude rather than overt activity. Mabitan ang pulong sa Diyos, nagaingon yun nga, ayan ninyo gigugma ang kalibutan. Sa 1 John 2:15. Nor ang mga butang na iya sa kalibutan. Kaya kung higugma ninyo ang mga butang sa kalibutan, ang gugma sa amahan, wala diha nga haka ninyo. Ano yung kaduha, no? And then, yes, din kita magtapos sa ikatulo, no? Number 3, evil is something you think rather than something you do. Now, hinumduman ka ni kininato, no? Evil is something you think. Nagsugod gihapon siya sa thinking. Kung naghunahuna ka og kahadlok, dito may evil dito.
anxiety or worry, no? Dili gitong nagabuhat dayon ka nga ningdagan ka kay hadlo ka. Actually ningdagan ka tungod kay nanadaay fear diha sa imong thinking. So even is something you think rather than something you do. So doing results from thinking. Ang imong pagdagan, ang imong kahadlok atong nakita, ang imong pagdagan resulta sa imong kahadlok. So as the man thinketh in his heart, so is he. Proverbs 23:7. So kung unsa man ang nasa imong panghuna-una, mao ka na ikaw. Kung nahadlok ka, mo nang midagan ikaw. Kung nagsalig ka sa Dios, mo nang nagmalinawon ikaw. So dinha nagabasi ang gitawag nato pagkinabuhi nga adunay stability, adunay tranquility, adunay peace, adunay fellowship sa atong buhi ng Dios. Sa dihang nagakinabuhi kita nga diin kanunay in fellowship with God. Mga kaigsunan, insakto yung atong oras, alas na 1 minutong nahibilin, pero atong gahin kini siya sa atong pag-ampo. Mag-ampo kita. Amahan na mo nga Diyos, salamat gid sa panahon nga imong gihatag nga hikanamo, bisan man lang sa online, nagamit na mo kini siya sa pagtuon sa imong pulong, pagtudlo nga sa imong makanakan nga positibo, nga magatuon ug nga paminaw sa imong pulong. Salamat sa matag usa nga diin nagasunod karon sa atong online Bible study. I just pray for all of them, Heavenly Father, nga diin ang imong pulong mahimo kini nga epektibo sa ilang kinabuhi. Magkinabuhi sila sa divine viewpoint ug dili sa human viewpoint. Father God, ginauli na ko tanan ang pagpasalamat, pagkaig, paghimaya nga kanimo tungod kay ikaw lang gid ang angayan nga mudawat niini. O kini akong ginatugyan pinagi lamang sa pangalan ni Kristo Jesus, atong Diyos ug atong manluluwas. Amen.